Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanila. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Naghilak si Maria nga nagbarug didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day, ngano naghilak ka man, sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila manggod nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa paghuman niya sulti niini, milingi siya yang nakita si Jesus nga nagbarug didto. Apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Day, ngano naghilak ka man, nangutana si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya maong hardinero, busa miingon siya kaniya, kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tugaan niya ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus mingon kaniya, Maria, ug si Maria miatubang kang Jesus ug mingon sa Hebreyo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw akong hikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adtua hinuon ang akong mga igsuon ug suginli sila nga muadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Jesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa Ebanghelyo nga ito nadungog, grabe kayo ang paghilak ni Maria Magdalena. Kay lagi, di lang kay namatyan atong Ginoo, siya sa atong namatyan, namatay iyang suod atong Ginoo sa Kristo, kundi mas misamot ang kasakit kay wa naman didto ang patayng lawas. Nga na, masasiguro ta, no? Sakit kung mahal na tos kinabuhi, mawala. Pero maduble ang kasakit, labi na kung ang maong mahal sa kinabuhi, di nato makita ang lawas. No? Panalitan, giingon na lang namatay kay niya na missing. No? Bisan pag ingunan na ang panghitabo, ingon ta nga atong naandan, magbako ganita, magbangutan ta, atubangan man jud sa patay nga lawas. No? Muna nga sana sinati ni Maria Magdalena, mo sanay kasinatian sa uban kanato. Pero usalang kapunto sa Ebanghelyo, ngano kaha nga wa man dayon makabantay si Maria Magdalena nga naaday sa iyang tungod ang atong Ginoong Kristo nga nabanhaw. Tingali, grabe ang iyang kasubo, grabe iyang paghilak nga madidto na lang jud siya ang napunting na lang jud sa maong kasakit, no? Pero sa dihang gitawag ang iyang pangalan sa atong Ginoo, anha ra siya nakaamgo nga naa di ay ang Dios. Ubanday kaniya, tungoday kaniya ang atong Ginoo Kristo nga nabanhaw. Sa atong kasinatian kung kita mamatyan, mausad na grabe atong kasakit niya, ang atong kaguol murabag makalimot sadta sa Dios, no? Nagani uban tungod sa kasakit basulon pa ang Dios nganong gikuha ang mahal sa kinabuhi. Pero kining maong Ebanghelyo nga atong nadungog, magpahinumdum kini kanato nga uban gayud ang Dios diha sa atong kasakit, uban gayud ang Dios
diha labi na kung kita mamatyan. O sa dihang gitawag ang pangalan ni Maria, nga na sabta, kung maminaw lang ta, aware ta sa presensya sa Ginoo diha sa atong kasakit, sama ra nga gitawag pod ang atong kaugalingong ngalan sa Dios. Og sa dihang nakaamgo si Maria nga ang atong Dios na banhaw, nahimo siyang apostol. Siya mao'y nagdala sa maayong balita ngadto sa ubang mga tinun-an. Ug mo sana para kanato panahon nga kita makaamgo nga ang Dios uban kanato kanunay, kung naa say mga anaa sa maong kasinatian, naa sa ilang kaguol, kita usay modala sa maayong balita, pagkalma kanila, kita usab ang musulti kanila nga bisan pa sa maong kasakit, ang Dios naguban kanato. Ang ato nga mga matawag tog pagkonsol sa maong namatyan, nahimo sa kitang nagdala sa maayong balita, ang balita nga puhon-puhon kita usab mabanhaw may usa sa Dios. Muna ang kamatayon, pagbiyaan ng kalibutana, temporary ragyod, kay sayod ta nga ang atong padulngan mo mangyod ang kahusahan sa Dios didto sa langit. Kana maoy mensahe kanato ning matawag tog Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Palihog manindog